Nga Salmo 74. Nganong gisalikway mo man kami, O Diyos? Mapungot ka ba sa imong mga karnero hangtod sa kahangturan? Hinudumi ang katawhan nga imong gipili kaniadto, o gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong katawhan. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari o tan-awa ang tanang nangaguba, gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. Ang imong mga kaaway nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo og ilang gipakayap ang kaugalingon nilang bandila ilhanan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga mamumutol og kahoy sa ilang pagpangguba pinaagi sa wasay o gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasan nila ang imong pinuy-anan o giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit o gisunog nila ang tanang tigumanan sa katawhan sa Dios sa tanang dapit sa nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo, wala na'y propeta o walay usa kanamo nga nasayod kun hangtod kanus-a kini molungtad. Hangtod kanus-a ba o Dios, magbaybiay kanimo ang among mga kaaway? Hangtod ba sa kahangturan nga biyay-biyayon sa kaaway ang imong ngalan? Nganong wala ka man mutabang kanamo? Nganong wala mo man bakyawa ang imong kamot? Bisan paniini o Dios, ikaw ang among hari sukad pa sa sinugdanan, ug gihatag mo kanamo ang daghang kadaugan dinhi sa among yuta. Gipikas mo ang dagat pinaagi sa imong kusog. Gidugmok mo ang mga ulo sa dragon diha sa katubigan. Gidugmok mo gayud ang mga ulo sa libyatan, o gihatag mo ang lawas niini ingon nga kalan-on sa mga mananap sa kamingawan. Gipadagayday mo ang mga tubod o ang mga sapa, gipahubas mo ang mga suba. Gibuhat mo ang adlaw o gabii, gipahimutang mo ang bulan, ang kabituonan o ang adlaw diha sa ilang dapit. Gibutangan mo mga utlanan ang kalibutan o gihimo mo ang ting-init o ang ting-tugnaw. Apan hinumdumi o Ginoo nga gibiay ka sa imong mga kaaway, wala na nila ilha o gitamay kanila. Ayaw itugyan ang imong makaluluoy nga katawhan ngadto sa bangis nilang mga kaaway. Ayaw kalimti sa dayon ang naalaot mong katawhan. Hinumdumi ang imong kasabutan nga gihimo mo kanamo, kay anaa ang mga mabangis diha sa tanang mangitngit nga suok sa yuta. Ayaw itugot nga mabuntog ang mga dinaog-daog. Himoa nga ang mga kabus ug timawa magdayeg sa imong ngalan. Lihok na o Dios, o labani ang imong baruganan. Hinumdumi giunsa ka pagbugal-bugal sa mga walay Dios sa tanang adlaw. Ayaw kalimti ang hugyaw sa imong mga kaaway ug ang kasaba nila nga walay undang.